Bisan pa nga ang akong mamahaya sa mga pinulungan, sa mga tao ug sa mga anghel. Apan wala ako'y gugma, nahimo ako nga sama sa tumbaga nga nagalanog o sa kinsi nga nagtingog. Ug bisan pa nga ako adunay gipangtanyag sa mga propesya, ug nakasabot sa tanang mga misteryo ug sa tanang kahibalo. Ug bisan pa nga ako adunay tanang pagtuo sa pagkaging akong mapapahawa ang mga bukid. Apan wala ako'y gugma, wala ako'y bili. Ug bisan pa nga akong ihatag ang tanan kong mga kaptangan, aron ako makapakaon sa mga kabus. Ug bisan pa nga akong itugyan ng akong lawas, aron ako masunog. Apan wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan kanako. Ang gugma mapailubon ug maayo, ang gugma dili masina, ang gugma dili magmapahitason, dili tigpahambog, dili magawi sa kaulawan, dili magpangita sa iyang kaugalingon. Dili daling masuko, dili maghunahuna sa dautan, dili malipay sa pagkadili matarong, kun dili maglipay sa kamaturan. Nag-agad sa tanan, nagduo sa tanan, naglaom sa tanan, nag-antos sa tanan. Ang gugma dili gayud mapakiyas, apan bisan pa nga adunay mga propesya sila mapakiyas. Bisan pa nga adunay mga pinulungan sila mohunong, bisan pa nga adunay kahibalo kini mawala. Kaya nga tong kahibalo dili himpit, ug ang atong pagpropesya dili hingpit. Apan inig abot sa hingpit, nanang dili hingpit mawala. Dihang ako bata pa, nagsulti ako ingog bata, nakasabot ako ingog bata, nakahuna-huna ako ingog bata. Apan sa dihang nahimo akong tawo, gibiyan ko ang mga butang sa pagkabata. Kay karon kita nagatanaw, pinaagi sa usa ka salamin, sa nganon na panunya nawong sa naong. Karon ako nakaila sa usa ka bahin, apan nunya ako makaila sa hingpit. Ingog usab nga ako nagapabili ng pagtuo, ang paglaom, ang gugma, nining tulog. Apan ang labing
dako ni Mao.